Part 3 na ni guys. Ano ito may mga? Sa Texas. Takhan mo ko na ito. Tabi ko ganin ako nga sa Luya. Dito siya. Tanaw sila. Kaya ka lang kung saba kayo. Permiti mo ako mapaiwit. Ano duwit oo na. Basta pidili saba. Bago lang nga. Press pa rin. Kaya pa mas kumahon na. Ano na nakita? Bago lang mag gumi ng apply kung sa malawan niya. Ay, oh! Mitanaw siya sa akuan. Ako man ang naiwit. Babae. Dili. O lalaki. Babae una. Sa lalaki tapos ako. Babae. Ano tama naman? Iniana sila nga manambalon daw to. Sa pa Asa nila dapit? lagi. Asa na kita? Sa malawan niya. Linamdam mo ka. Yan ng balay. Iniana. Mangutana ko karon. Ay, napatautin kayo. Uy, kisat. Tanaw ka na. Bisa mo naging mo ng balay. Katong bali silingan man to nila. Siya rin isa sa balay. Pero, ano yung pamilya di? Ang laki, siya rin lang buto mong nakitaan. Ba't ko naman ang balay? Kasi nagstoryahan lang. Hindi naman inusapan ako. Yagi mo. Yagi yan yun. Mga Yan gini. itanaw mo siya. Uy, tanaw dyan siya. Ano so? Para ba nataguan siya ba? Kaya ang katong isa ka babae nga naguna taga dito. Nagsunod tong lalaki nga taga dito gihapon. Ano tanaw mo? So, ikaw na. Kasi utay to. Lumaramay. Ang barangay. Malik pa mo. Oo, nagabalik mo ko dira. Agi gani kasi ng balay. Dire ka sa tuo. Dahil balay na dire. Dito ka sa tuo. Dire ang kauban mo. Bali, strict man Pasalipod may. ka. Pasalipod ka. Maagi at balaya. Pero masilip na kanyang dalhin man. Palo na siya. Gigingnan din ko. Kuan lagi daw na sa kabak sa kuan po diya sa kulong Ito sabak. sa may ano mo. Kulong sabak. Daghan diya. Sa kulong sabak po diya natingala ko ba kay kanang nakuyapan ko kalit nga walay rason. Na hilo lagi niya akong pananaw niya sila kay kuan na gud sila. Kaya tinagod nilang kuyawa. Kaya sige na to, anay mag-gudmili. Giingnan ako ang akong kauban ba nga. Kaya doon may nangaon, ana-arugod ko nga. Butan kay si Ruan mapagka ng naiyang ba na, ana-arugod ko. Sila kay nang, ako usay kay muduko ra ba ako pagmulabay ko. Hindi ko mga takuran. Kaya, makatry mong sulod. Makasulod mo na balaya. Tanaw yung balay. Di ba? Mantil lang. Ay, kan mantil ang yung sa lamisa. Kahoy na. Mantil yung kapit. Diba mantil mo na, no? Katubitan mo. Karaan ba? Mantil mo na. Wala naman kayo ron. Kung nagyap yung balik, anas, bukid, mantil. Mantil ba? Kung kag mantil? Wala man kung nag-iho raman miniagi ato.
Nagingan siya mo ng balay. Ang katong nag-una niya siya. Apo siya kayo. Nagigit sige na po siya. Bravo. Paano na ito? Sakit mo una. Sa pagkakul sa bakit. Iriya gyapon to tiba niya. Tingala ko lagi ako rin may Sa mo tapabot mo nakuyakuan. sa kuan. Ang ila ko, grabe kito dito ka na. Sa Inakat ko sa sabon. Boto ka. atong sa Pero ganun na. Ito Ila, sa di, sa sabon. kuan ba? Ila, tatay. Sa nila. Sa bul. Ito na may dam ba? Hudang. May dam. Hudang dira. May dam na na. may dami ako nakamit sa Pasul pasaboy o padungan piko. Na ay, barat na ay. Ito na, hanging bridge. Hanging bridge. Wala ka hanging bridge. Hanging bridge pa dito man to. Oh. Kuan pa unsa ni? Pa unsa tawagan? Utuwak. Oh, tuwak. Oh, Ana, tuwak. utuwak. Nya pasaboy dire. Tuwak, wala mo kasulod. Wa ko kasulod na ng tuwak. Ang ako nasudlan sa boy dungan pikong kulong sa ba. Sibong. kay niya mga anay. Pangirahay. Sakit kamay. Agay. Sakit na. Kaya ra. Sakit. Sakit jud. Obserbahan taga papasing mo gawas. Sama gyud masanib. Agay. Sakit ayo. Kunta ka may. Sakit ayo. Sakit gyud. Sakit. Sakit siya. Pero wala naman nagipamati o gipamati naman eh. O karon lang naghikap. Karon na naghikap. Pero wala nang gipamati. Wala. Ay, umbot lang kayo. Sakit mo dito ako mga tuhod. Kanang duha gyud. Kanila man isa lang. Kani wala. Agay. Ah. Kunta ka may ha. Kanay. Kani. Kani. Balik lang sa pita na. Di rapi. Bang! Asas ka may man. Ikaw na ka? Dili. Sige pa. Na may isda. No. Nakainin mo. Unsa man? Unsa man ni chat? Sige na ni chat. Oh. Yan, pinakawa na ng wifi. Nakabantay na yung chat. Ika, maganti mo karoon sa ina. Karitura mo yun. Ito po si Chloe? Chloe po bang? Ito di. Wala lain ni chat. Si Lia. Okay lah mong ingon. Kay ulaw ba? O sige, tumutulapan ka sa kulit sa bak. Sakit yun siya. Kanaginag ko mo. Inig anaon. Sakit. Oo.
Ang tampon mo gabi eh. Kapungkot po. Bakit nito po? Ang bini, bangit-ngit na. Lahi na po na kung ano, naitaba. Ang tanaw po nimo, lahi na po, taba. Huwag ka nakita nga taba. Babae. Okay, o dagan nang madaling ko kumakuha naman po kay Doha dyan naka-area ko akong ginagkuhan karon malawalit ko. Kanina. May taba dito sa Banagka. Ang laing mananaw. Era? Era? Ha? Punta din siya. Pagpunta yun. I-control lang. Ano, gano'n grabe gano'n. Kira ma'am? Ayah? Ayah? Ha? Ha? Ayaw. Karon sa pagdaraw. Kuwan. Medyo puting. Parang na. Kung mga mo tanaw ra man. Parehara man atong kuan. Ikan aura niya. Grabe man ay gibutang. Pareha atong kuan ba? Kagahapon Sa pulis ba? lagi butang. Tanaw ra. Tanaw ra ba? Ito kagahapon ay gibutang anak sa sa Malika. Ah, sa pulis. Okay po to. Namdo gidagom, dagom mo to. Ulam. Kana. Susi ka man. Pero ay mong gipamati ka ni. Dani man ko ginapamati kay inig na o gani. Kani, wala jud kay. Wala mo ginapamati Uso ana. na siya. Sakitan jud kay ka. Wala siya mag-research sa sakyanan. Hindi siya kasakay. Dili jud ko kasakit sa kinan. Di mo ko ka kanaan maglisod ko ka ng tuan. Siguro lagi butang mo. Ano ka nang isarap? Bago ka lagi bati. Ang akong kauban niya, ana siya kagahapon din siya na. Pero yung nag-una, ano siya sa kuana. Wala, masakit lagi akong diri. Kaya po, pareha nagibati diri. Yung kumuhi na anak ko, bisig arthritis. Anak ko, bisig arthritis. Susi naman ma'am. Ha? Sus. Ah, Nang ugma ta mong video na limtan biya nimo kay sige mo wala pa nang kanta-kanta. Oo, ka sa bando. Oo, ugma na po dyo yung wala na po kay di kanta-kanta.
banda di sa atbang. Ano sa ng banda? Ilabadan? Hindi ka Ham. uminom tagtambal. Kusog kamay. Unsay bag-ayo? Unsa na-reply si Kuan ma'am? Oo, aray na sila. Ano ba? Hindi ka, lutong ko kami sa Manila. Kung pila ka adlaw balik sa eskwela. 2 days. May klase. Dapat 3. Player ko. Okay. Hindi na nagpupuan. Hmm? Panik. Malot. Ha? Malot. Ano sa nakalot? Paano? Sukad mo na unlock ko kung nagbuha sa playa. Aray, naluthan ba? Ha? Wala ba dito ko eh. Wala. Gusto magkibaha sa mga kuwan. Santa Cruz, Colorado. Wala man nagbuha ko buti sa playa noon. Playa, may wala dito sa Baboron. Kapag bagbuha sa playa kay kanang wala man ko butas ba. So karon palit na ko butas wiki. Ang kalikasan. Ma'am. Hindi ka nagpito ng bulan.